Kahit siyara man ang tuburan sa tagang pangakayuhan, kung nagatigong ta sa iyang alan, siya natong tanan makiguban. Kung magiusata sa iyang guma, kalinama ang kunta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsuunan, magpasalamat kita sa Diyos, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang binuhat. Tungod sa iyang kaayo, aron iyang ihatag ang tanang gikinhanglan sa tawo. Subag, amen. Amen. Mga kaigsuunan, ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mga kaigsuunan, ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nagapasalamat ako sa Diyos sa matag hinumdum ko sa kanunay diha sa akong matag matag-ampo alang kaninyong tanan. Uban sa kalipay sa akong pagpangaliyupo tungod sa inyong pakighiusa alang sa Ebanghelyo. Sukad pa sa nahuunang adlaw hangtod karon, nakasiguro ako niini nga siya nga nagsunod niining maayong buhat diha kaninyo. Mudala usab niini sa katumanan hangtod sa adlaw ni Kristong Hesus. Angay lamang gayod nga natiun ko kini alang kaninyong tanan sanglit gitipigan kuman dini sa akong kasing-kasing kay diha ko sa akong pagkabilanggo og sa akong pagpanalipod og sa pagka matuod sa Ebanghelyo. Nakaambit man kamong tanan sa akong grasya kay ang Diyos mao ang akong saksi, sukad gayod ang akong paghandom kaninyong tanan uban sa pagmahal ni Kristong Hesus. Og kini akong pag-ampo nga ang inyong gugma maghihingapin pa og samot inubanan sa kaalam og sa tanang pagpanabot aron nga masulat ninyo unsa labing maayo sa pinaagi ni ini nga himo kamong putli sa way ikasaway kaninyo. Unya sa adlaw ni Kristo, mapuno kamo sa mga bunga sa pagkamatarong nga gikan ni Hesus Isu Kristo alang sa himaya og pagdaig sa Dios ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Unta niya ang iyang banay sa kanunay og magmatinud-anon unta siya sa iyang mga higala. Kini among gipangayo pinagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuunan, mag-ampo kitang tanan sa atong Amahan gamit ang mga pulong nga kitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo. Amahan namo naka sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung hindi mo kami itugyan sa panulay, nagwalwasa kami sa dautan. Amen. Magpabilin unta ka nato ang gugma o ang kalinaw sa Diyos. Ubanan unta niya ang atong mga lakang o paligunon ang atong kasing-kasing. Diya sa iyang gugma, karon o sa gihapon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. O awito nato ang katapusang awit. Mag-awit. Mangantag pagpasalamat, kalipay ta ipadangat, ang Diyos ang magbubuwas,
Ngayon ta ang pasalamat, O Amahan. Kaunta siya sa dakong kalipan, budol kita kaniya, magpasalamat kita. Ang iyang alat pagdai gunta, awitan ta ang Ginoo, simbahon ta siya. Sa ngalan samahan, sana kong sa Espiritu Santo. Amen. Uban sa usa ka kasing-kasing o usa ka hunahuna, atong pangayoon ang panalangin sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang dalan sa kamatuoran ug nagkinabuhi dalay gyud ang Diyos karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga kaisunan, ang santos nga ipanginoon sumala ni San Juan. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mitubag, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinagi kanako. Kung makaila kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan. O gani sukad karon, nakaila o nakakita na kamo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka o Kristo. Tubag tultuli ako o Ginoo sa matarong nga dalan. Tultuli ako o Ginoo sa matarong nga dalan. Nagbantay kanako ang Ginoo. Walay nakulang kanako. Gipapahulay ni ako sa lunhong sibsiban. O gitultulan ni ako sa mga tubig nga matinaw. Giligo ni ako, tubag. Tultulan ako sa matarong nga dalan. Bisan pag paglakaw bisan pag gikan bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit nga walay sa kamatayon, dili ako mahadlok, Ginoo. Kay naguban ka man kanako, na nalipod ka kanako, o ang imong sungkod, o ang imong bunal, giandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway, tubag. Tultuli ako, Ginoo, sa matarong nga dalan. Gidihugan mo blana ang akong ulo, o gipuno mo ang akong kupa, ang imong kaayo o bugma, mag-uban ka nako sa tibuok kong kinabuhi, o magpuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan, tubag. Tutuloy ako, Ginoo, sa matarong madalan. Maghiusa kita sa pag-ampo ngadto sa Ginoong Hesukristo, nga maong dalan. Aron kita makaabot sa atong walay katapusang yutang natawhan, nga nagingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus, nahimo ka nga usa ka namo o gusto nga magkinabuhi, sama ka namo, itugot ng uban, kanimo kanunay sa among piliran, kami nga maglakaw nga malipayon sa mga dalan sa imong gugma, alang niini, kami nag-ampo, tubag? Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus, miadto ka sa mga lungsod, o nagsangyaw sa imong ebanghelyo, o nag-ayo tanan sa Amahan namo, sa Amahan nga sa mga pulo nga kinutudlo ni Hesukristo, Amahan namo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa iyo tamayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa nakakanimo, bulahan ikaw sa mga bayong tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus.
Santa Maria, inaan ka sa Diyos, igampum kami ang makasala, karunog sa oras sa aming kamatay. Amen. Pinawag pa nga, ubanan ka mo sa magagahom nga Diyos sa inyong pagbiyahe o maangkon ang malipayon nga pag-abot sa kinabuhing dayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. O awito nato ang katapusang awit. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo.